Giangkon og mga samad tinigbasan sa iyang ulo ug ubang parte sa kalawasan hinungdan sa inanaling kamatayon sa biktima nga ilang si alias Fredo, 58 anyos sa Olitao, usa ka liburera. Ang insidente nahitabo pasado alas 4 sa kadlaw niadtong Biyernes, Hunyo 13, 2025 sa Purok 10A, Mirangiran, Quezon, Bukidnon. Naila ang suspek nga si alias Ramon, 45 anyos sa Minyo, liburer og residente sa nasoy nga lugar. Sa pakikinabi sa XFM News Team kang Police Lieutenant Colonel Noel F. Cano, ang hepe sa Quezon Municipal Police Station, gibutyag niya nga ang suspek ug ang biktima kauban ang ilang mga higala nag-inom gawa sa Pinoyanan sa suspeka. Diyang nahubog ang duha human makonsumo ang ilimnon. Dinhina nahitabo ang ilang panaglalis ug giatake sa suspek ang biktima ug gitigbas sa makatulong nga higayon gamit ang sundang. Gisulayan pa pagdala sa tambalanan ang biktima apan wala na masalbar pa ang iyang kinabuhi. Mitahan usab ang suspek sa pagresponde sa kapulisan sa moong dapita. Matod ni Police Lieutenant Colonel Cano nga dugay na nga suod nga naghigala ang suspek ug ang biktima ug walay nahitabo nga panagbingkil sa duha kaniadto. Dugang sa hepe nga magatubang og kasong homicide ang suspetsado kinsa ana sa kustudiya sa Quezon Municipal Police Station.